Okay, mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Today is January 2, 2022. Iko PP at your service matalumnon. Okay guys, sa mga negosyante ha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Akong mahinaot nga daghang mosanong o daghang mo put up og business diri sa mong lungsod niya. Ang atong Matalom Biwok, welcome mong tanan pud nga moadto niya. Ako manghinaot nga mo support mo karong 2023. 110% ang atong pagtabang sa Matalom Biwok. Niya ako manghinaot nga mo support mo sa akong advokasya, ang pagpadaghan sa mga negosyante o pagpadagsa sa mga katawhan nga mosoroy sa Matalom Biwok. Niya ang guys nga Lord hataginig daghan pang nga daghang mga tawo nga mosoroy sa mga Matalom Biwok og mayong panahon nga mong lungsod nga mas magpadayon pa ang kalambuan karong 2023. In Jesus' name, Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Santo. Okay. Lord, tagi mi og igong guidance para mulahotay ang Matalom Biwok. Ilabi na ang mga tindahan ngadto para mas mukuan pa guys. Okay. Ito trabaho pa guys.